Radio Kampana Live Report. Usa ka dakong kalambuan ang pag-ila sa dakbayan sa Osamis nga lakip sa most improved component cities sa Pilipinas. Sa maong pagtuon, nahimutang sa ikaduhang pwesto ang dakbayan. Kalabot ni ini gipahayag ni Osamis City Councilor Attorney Mars Tapayan nga ang maong pag-ila ang resulta sa tinabangay sa katawhan ug pagsuporta sa mga programa ug proyekto sa lokal nga panggamhanan. Usa-usab sa nakapalambo sa dakbayan, mao ang collaborative effort sa tanang ahensya sa gobyerno sama sa kapulisan, opisyal sa lokal nga panggamhanan ug daghang uban pa. Dako kay nga guwapo kay nga news sa atong semestre, no? Di lang namo mga public officials, ito mayor, nasa sa mission nga, ako sa mission na yung number 2, most improved. Component city sa whole Philippines, no? Number 1, Andanao. So, ako kaya nanong ko sa mission, kaya nakita sa maong government agency, ang paningkamo sa dakbayan. Di lang ni kalampusan sa atong mayor, dong bisi mayor nga crucial pa ato mga embado sa ayo kalapos sa restaurant collaborative effort net collaborative effort sa tanang katawan mga businessman kapulisan tanang stakeholders nga tambay nga makabot ani nga isulta nga ma number 2 ta sa most improved. Positibo ang pagsalig ni Konsehal Tapayan nga mas mulambo pa ang dakbayan sa Osamis sa higayon nga magpadayon ang panaghiusa sa mga Osamis nun sa pagkabot sa malinawon, luwas ug malambuong dakbayan sa Osamis. Kahinumduman nga gipagawas ni adtong nakalabayng semana ang sa National Competitiveness Council pinaagi sa Regional Competitiveness Committee ang annual ranking sa mga syudad sa Pilipinas alang sa tuig 2024. Mingawas nga nag-una sa listahan ang Danao City ug ang ikaduha mao ang dakbayan sa Osamis. Alang sa DXDD ang Radyo Kampana, ang radyo sa simbahan. Ako si Double D Uno, Estela Remedios Palaw, danag sa dakbayan. Radyo Kampana Live Report.